Kristo nga malipay ngayon siya. Ang trabaho sa Espiritu Santo sa kinabuhi sa mga born again, John chapter 16 verse 14, is to glorify Jesus. Ug mahimaya lamang nimo si Ginoong Jesucristo sa imo nga kinabuhi kung ikaw puno sa Espiritu. Kay kung puno ka, ang balaan ng Espiritu maoy mo pahimaya ni Ginoong Jesucristo gamit ang imo nga kinabuhi. Ug ikaw nga church leaders karon nga naminaw, itudlo ni sa imong mga membro para kung ikaw puno ka sa Espiritu, giharian ka ni Ginoong Jesucristo.